Samtang, dugang pa nga mga balita ug uban pang kalambuan sa probinsya sa Sugbo. Inspeksyonon una sa surveillance team sa African Swine Fever Task Force ang mga bodega diin ipahimutang ang mais, soya beans ug ubang raw materials nga gikan sa Mindanao nga gamiton sa paghimo og lawg sa baboy. Gusto sa ASF Task Force nga masiguro nga matuman gayud ang mga lagda sa pagkwarentina sa raw materials human na kumpirmar ang mga kaso sa ASF sa Mindanao. Ang task force gipangluhan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang mga tighimo og lawg sa baboy ug manok dinhi sa Sugbo adto magkuhaan og mais ug ubang materyales sa Mindanao. 60% sa ingredients sa swine feed production hinimo sa mais. Ang mga lagda sa pagkwarentina sa raw materials gipresentar sa gobernador atol sa iyang tigom uban ang manufacturers, feed millers ug suppliers niadtong Martes, Marso 10. Naningkamot gayod si Garcia nga dili makasud dinhi sa Sugbo ang ASF virus nga nipatay og mga baboy dito sa Luzon ug Mindanao. Iyang giprotektahan ang 11 bilyones pesos nga industriya sa mga baboy dinhi. This is not going to be easy and it is not going to be as business as usual because these are challenging, trying times. And we will just need to look at the bigger picture. We will just need to weigh all options and then go for what should ultimately be the greater good. Sigon sa lagda, kinahanglan silyuhan ug butangan og notisya ang bodega nga magpahibaw nga dunay produkto nga gikwarantina sa sulod. Sa dili pa maabot ang raw materials gikan sa Mindanao, pahibaon na daan sa feed manufacturer ang otoridad kung asa kini nga bodega dadun. Human matakda ang gidugayon sa quarantine, ang task force kinahanglan mosubli og inspeksyon sa pasilidad sa dili pa mo-issue sa notice of compliance nga natuman ang mga lagda sa pagkwarantina. Sugod sa Marso 23, ipabo sa 15 kaadlaw nga quarantine ang mga mais nga gikan sa Mindanao sa dili pa isagol isip lawg sa baboy ug manok inig-abot dinhi sa Sugbo. Apan kung walay certificate gikan sa provincial agriculturist o sa Department of Agriculture sa tinubdang lugar nga dili sila apektado sa ASF, 20 kaadlaw ang pagkwarantina. Ang soybeans ug ubang raw materials nga isagol sa swine o poultry feeds kay 15 kaadlaw lang ang pagkwarantina. Ang imported plant-based swine feed byproducts o swine feed ingredients nga gikan sa mga nasod sa Asia, ipaubusan na po kaadlaw nga pagkwarantina. Samtang ang gikan sa mga nasod gawas sa Asia, mahimong magamit na basta dunay clearance gikan sa quarantine officer sa pantalan diin kini modunggo. Matud sa gobernador, mo-issue siya og laing executive order alang niining bag-ong mga lagda. The quarantine protocols will be strictly implemented and this will also be supported by a provincial ordinance. So any violation will be subject to the penalties to ng provision once we have provincial ordinance. So, alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Susihon sa mga barangay health workers o rural health units sa lalawigan sa Sugbo kung kinsa katong mga bata nga wala pa mabakunahi sa polio vaccine. Kini human gipahibaw sa Department of Health, DOH, nga dunay nakit-an nga presensya sa polio virus ang tulo ka dagkong mga sapa sa syudad sa Mandaue nga mao ang Butuanon River, Mahiga River ug Tipolo River. Si Gobernador Gwendolyn Garcia subli nga nipahinumdum sa publiko nga batasanon kanunay ang pagpanglimpyo sa mga sapa sa kalungsuran sa tibuok probinsya. It's also important. It's basic. Parehara na sa coronavirus. Panglimpyo gyud, cleanliness, hygiene, kaning mga rivers which are carriers kay mao manay magdagan nga mo span o such wide areas, no? Gipahimangnuan usab ni Garcia ang tanang local chief executives ug municipal health officers sa makanunayong pagmonitor sa katawhan nga dili magpasagad og labay sa ilang mga basura ngadto sa kasapaan aron malikayan ang pollution. To see to it that rivers and tributaries and within their local government units be kept clean and free of debris and trash. Even as we also encourage the cleanup of all slopes and riverbanks, no? By the fact that they are living there, they become factors also
in river pollution. Matod ni Dr. Cristina Giango, ang hepe sa Integrated Provincial Health Office, nga dili angay mahadlok ang mga ginikanan sa pagbakuna sa ilang mga anak, kay ang pagbakuna usa ka paagi sa paglikay ug pagpugong sa pagkatap sa poliovirus. Provincial government na nag-auhag na mag-inventory lang yun sa mga bata na wala matagaig immunization last year para matagaan sila karon. Gawa sa pagpanglimpyo, padayon gihapon sa pagpahinumdum ang DOH sa tanang mga ginikanan nga dadon ang ilang mga anak sa duol nga health centers alang sa ilang naandan nga programa sa pagbakuna sa mga bata nga wala pay usa ka tuig o kumplitohon ang tulo nga mga doses sa oral polio vaccine OPV ug usa ka dose sa inactive polio vaccine IPV. Alang sa balita sa Subo, kini si John Fredson Granada. Mukolekta na unya og parking fee ang Kapitolyo sa mga mugamit sa parking space tapad sa Heritage Park nga anaa sulod sa Capitol Compound. Matod ni Gobernador Gwen Garcia, gikinahanglan kini aron makontrolar ang paggamit sa parking area ug dili na maabusuhan. 20 pesos ang bayad sa una nga 3 ka oras ug dugang 10 pesos sa mosunod nga matag oras. It's not really to earn, ha? It's really more to control. Because we'd like nga priority usa ang mga naay opisina diri ang nagamit kaysa nahimo na ning free for all nga parking lot. Kahinumduman nga ang maong luna mauunta ang tukuran sa Cebu Provincial Resource Center sa miaging administrasyon ug nagkantidad og 1.3 bilyones ka pesos. Karon gigamit ang katunga niini nga parking area sa mga sakyanan sa mga kawani, bisita ug sa adunay mga transaksyon sa Kapitolyo. Matod ni Garcia nga iyang nakita nga daghan kaayo ang mga sakyanan nga ni park didto. Hinungdan nga iyang gisugo ang Provincial Engineering Office ug ang Provincial General Services Office PGSO nga magbutang og proper barriers ug maglatid og usa ka sistema. We have a huge parking lot for which in due time we will already be charging parking fee kay ang kanang uban diyang na marking murag siniman na naman ang way tandog-tandog dinha naman lang nagipamarking na ilang sakyanan di man na mga taga Capitol. Alang sa balita sa Subo, kini si John Fredson Granada. Hayan nga ang Cebu Provincial Traffic Management Board kon CPTMB na ang magdumala sa mga kadalanan nga gimintinar sa nasudnong kagamhanan o mga national roads ug highways. Kini human nakita sa Traffic Management Board nga nakaapekto sa grabe nga traffic sa Sugbo ang mga nagkadayang balaod sa matag local government units ug dili hiniusa ang ilang guidelines. Sa taho ni Land Transportation Office 7 Director Victor Caindec, iyang gipakita nga nagkonsisok ang tanang traffic sa national roads nga mamahimo man untang agian ang mga municipal ug barangay roads isip diversion road. The reason why there's traffic is because Mandao's objective is not the red lanes. The objective of Mandaue, being an LGU in itself, is to have as much green areas than red zones. Sa Bisaya pa, Mandaue needs to protect its core streets to be traffic-free. And Google Live Map confirms that statement without a doubt. Ano man, hindi na niya ipa-traffic ang sunod. Otherwise, kulatahon sila silang mayor. But you cannot blame them because that is their objective as a stand-alone LGU. Tungod niini, mihukom si Gobernador Gwendolyn Garcia kinsa mausab ang Pangulo sa Traffic Management Board nga ang maghunta na ang magdumala sa tanang national roads aron mahiusa ug ma-synchronize ang pagmanage sa traffic. Kung mahinayon, makigtagbo ug makigsabot ang gobernador sa mga kalungsuran ug dakbayan dinhi sa lalawigan sa Sugbo aron masabutan ang ilang traffic management plan. It should be prioritized na ang nasyonal. Kaya mga manihagianan sa tanan, even their own constituents. Secondary na ang city o municipal. So, when we shall have, I do hope also that this traffic management board will now be given more teeth by virtue of an ordinance by the provincial board. Then we shall call our local government units for the advice of council and on road
strokes, general guidelines, for them to agree on these general principles about the prioritization of importance on traffic movement. Samtang gitahasan ni Garcia ang Department of Public Works and Highways sa pagpahigayon og pagtuon nga himuon na nga free-flowing ang Marcelo Fernan Bridge Junction padulong sa UN Avenue. I-impose na to take over ta sa management na ng junction. These are all national roads in the way. And then, we shall sit down with Mandaue and let them align their own regulations with what we shall now set as a protocol na airports, business, tourism must take precedence over everything else. Really gives a very bad first impression sa atong probinsya. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Karon nga aduna nay duha ka malasakit center ang Sugbo. Gusto usab di Gobernador Gwendolyn Garcia nga mabutangan og mga malasakit centers ang upat ka mga provincial hospitals dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Ato sa pagbisita ni Senador Bongo nga ni sa Sugbo ni adtong adlawng Martes, Pebrero 25. Gibuksan sa senador ang ikaduha nga malasakit center dinhi sa Sugbo nga ana-ana karon mahimutang sa Eversley Child Sanitarium sa Barangay Hagubiao, Dakbayan sa Mandaue. Mao kini ang ika-66 nga malasakit center sa tibuok nasod. Ang malasakit center usa kini ka one-stop shop nga naa nahimutang sulod sa ospital alang sa mga pobre nga mga pasyente nga mag-process sa ilang mga papeles ug magkinahanglan og hinabang gikan sa mga magkalain-laing ahensya sa gobyerno. Gipasabot ni Go nga gitukod ang malasakit center aron sa yunas sa mga pasyente o sa mga pamilya niini ang pag-process sa ilang mga papeles kay ana-ana sa usa ka linya ang mga buhatan sa PhilHealth, Department of Health, Department of Social Welfare and Development, apil na gani gihapon ang Philippine Charity Sweepstakes Office kon PCSO. Mato ni Gobernador Garcia, positibo ang tubag ni Senador Go, kalabot sa iyang hangyo ug gani gisurvey na ang upat ka mga provincial hospitals karon alang sa pagbutang sa maong malasakit centers. I gave him a letter request nga kung himo mag-establish sa tag malasakit centers nindot og ato nang ma-establish kay strategically located man guni atong provincial hospitals. Ang Bugos serves the upper north. Unya Danao serves nga ridapit pod sa lower north. Balamban sa western side. Unya Karkar serves the south. And I believe na positive ang response ni Senator Go. Ato sa mga pagbisita ni Gongan sa Sugbo, iya usab giduaw ang mga biktima sa sunog didto sa Barangay Tabuk, Dakbayan sa Mandaue, nga temporaryong gipapuyo karon sa ilang barangay gym. Gi-entertain usab ang mga biktima sa sunog sa mga kauban ni Go nga mga artista nga sila si Robin Padilla, Philip Salvador ug Victor Neri. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Ang Kapitolyo mopagawas og 373 milyones ka pisos aron iapod-apod sa mga kalungsuran ug dakbayan dinhi sa lalawigan sa Sugbo ug gamiton isip ayuda o tabang sa mga naapektuhan sa enhanced community quarantine tungod sa coronavirus 19. Ang maong kantidad gamiton sa kalungsuran ug mga dakbayan pagpamalit og batakan nga mga panginahanglanon sa katawhan aron iapod-apod usab kini matagbanay. Sugod karong adlaw makuha na sa mga local government units ang maong salapi gikan sa Kapitolyo. Apan ang kantidad nga gigahin sa Kapitolyo matag lungsod o dakbayan mag-agad sa ilang classification. Ang first class ngadto sa third class nga dakbayan gigahinan sa Kapitolyo og 50 pesos na budget matag tawo. Samtang kadtong fourth class ngadto sa 6th class nga dakbayan adunay gahin nga usa ka gatos ka pisos matag tawo sama usab sa first class nga kalungsuran. Ang fourth class ngadto sa fifth class nga lungsod gigahinan og 150 pesos matag tawo ug ang second class ug third class nga kalungsuran adunay 200 pesos matag tawo. Matod pa ni Gobernador Gwen Garcia, siguroon pagpamalit mao ang batakan nga mga panginhanglanon sama sa bugas, sardinas, kape, gatas, mantika, asukar ug sabon. Para masayod ang tanan nga bisan pa man nga we are in a state of emergency naningkamot gihapon ta
that we are spending government funds judiciously. Kay kwarta ni sa katawhan, mauna nga kinahanglan ang tingan. Do na tayo guidelines. Where are the guidelines? Sa atong mga local government units, ipadala na ninyo by email kung unsa ra ang mapalit ni ini. Unsa ray magamitan ni ining atong financial assistance. O do na tayo siling usab sa presyo ninyo pagpalit. Samtang ang Hunta Provincial sa lalawigan sa Sugbo migahin usab og 4 milyones ka pisos matag bukal sa mga distrito. Gamiton kini sa pagpamalit og premium imported rice nga yapod-apod ngadto sa matag distrito. Igahin sila og 4 million pesos nga ipalit og bugas. Already do na tay supplier na contact alang sa pagpalit, and this is imported na kay naglisod na ang NFA og ang presyo is less than 2,000. We are trying to get the final price. The quoted price now sa kada sako Vietnam rice ni 1,850 less 6%. Kay i-withhold man ng 6%. So muna the best price na atong nakuha for Vietnam rice, which is considered premium rice. So Sam Costanilla, Balita sa Sugbo. Taliwa sa krisis sa pagbatok sa 2019 coronavirus disease kung COVID-19, pipila ka mga Sugboanon wala nagduha-duha og paabot sa ilang hinabang alang sa mga frontliners sa pagsugpo sa pagkatap sa COVID-19. Midayag sa iyang pagpasalamat si Gobernador Gwendolyn Garcia ngadto sa mga pribado ug pampublikong kumpanya sa padayon ug hatag sa ilang mga hinabang. Adunay mihatag og cash and food donations, mga personal protective equipment sama sa gloves, love gowns, face masks ug uban pa. Aduna usab nagpadala og mga alcohol, hand wash soap ug mga bottled water. Gipasalamatan ni Gobernador Garcia mao ang Cebu CFI Community Cooperative nga mihatag og 10 milyones ka pesos nga idugang og palit og bugas nga iapod-apod sa mga kalungsuran. Samtang ang Central Visayas Pork Producers Cooperative ug Virginia Farms Incorporated gipanguluhan ni Rolando Tambago nga midonate usab og 500,000 pesos cash. Una nang midonate og 1,200,000 ka pesos si Engineer Lloyd Adlawan sa Azela Properties Development Incorporated. mo ni akong iuna og palit kana nga amount para pag palit atong PPE, mga PPEs, so that we can provide for all of our hospitals kung anak nato o nangayo sa itong DOH. Lakip sa midonar mao ang Pilmico Foods Corporation, Abuetes Group, MSY Foundation, International Pharmaceuticals Incorporated, Chicken Essentials, Cebu Grand Hotel, Bay Hotel, Secretary Michael Dino of the Office of the Presidential Assistant in the Visayas, Joel Del Prado, Benny Que, Jennifer Ong, Jerome Sun, ug ang Korea Electric Power Corporation kon KEPCO sa usa ka gatos nga sakong bugas. Nagpadala usab og mga medical supplies sama sa mga PPEs, face shields, alcohol, syringes, gloves nga magamit sa mga district hospitals si Madam Mariquita Sarimbangon Yung ug Deputy Speaker Pablo John Garcia. We will we distribute around 300 today. By the end of the week, kanang nato kung asa pa ang sobra ako na ihatag sa government ang isa iyang ganahan tagan. I think also this episode needs Mitanyag usab ang pundok sa mga designer sa pagtahi og mga PPEs alang sa mga frontliners nga nakigbatok sa COVID-19. Pipila sab ka semana nga nagsigi og padala sa food packs si Madam Mariquita Salimbangon Yung, ang Jollibee, Greenwich, Chowking ngadto sa mga frontliners sama sa mga kapulisan nga nagmando sa checkpoints, mga empleyado sa Provincial Health Office nga naghatod sa mga i-quarantine nga mga pasahero ug OFWs ug uban pa nga nagpadayon paghihapon pagserbisyo hangtod karon. I would like to thank the many netizens that have been sending messages of support.
I know that these are really uncertain times. And it is during these uncertain times that people need reassurance that government is working and is working for them. Ang buhatan ni Senador Pia Cayetano mihatag sab og health vouchers ngadto kang Garcia nga mamahimong gamiton sa mga konstituwente alang sa ilang medical assistance. Pipila ka galon nga mga alcohol ug medical supplies ang gidonar sa Ginebra, San Miguel ug Diamond Interiors. Salamat kaayo ninyo kay nakahatag mo og dugang nga pusog ug kalig-on kanako. Akong ikasaad kaninyo nga di ko gyud nilungan. Magpadayon gyud kog pangita sa tanang paagi nga ato gyung mabuntog kining atong giatubang karon nga dako kaayong hagit. Ang ako lang gihangyo nga makigbisog mo uban kanako. Please do your part. Stay calm, stay at home, but stay prepared. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Maayong hapon kanatong tanan, mga pinalangga ug binati kong kaigsuonang Suguanon. Niano usab kita sa atong daily update. Kagahapon wala kita maka-update kaninyo apan na-cover ninyo ang atong General Assembly sa tanan mayors gyud sa tibuok lalawigan sa Sugbo kung diin ang labing importante nga issue kabahin sa social amelioration program sa DSWD maoy atong gituki o gipangitaan og paagi nga ang mga nagkinahanglan adunay madawat aron kini magamit nila pagpalit og bugas, pagpalit og dilata ug uban pa nga mga basic necessities niining panahon nga naka-enhanced community quarantine kita. O sayod ako ubay-ubay gyud ang mga nawad at trabaho, nawad-an og pamaagi nga sila adunay ma-income aron makapalit sa mga panginahanglan sa tagsa-tagsa kapanimalay. Kato inyo nakita sa milabay nga adlaw nga duna na ta dinhi sa Kapitol, usa ka sanitation nga tent kung diin ang tanan nga moagi adunay mist nga mo disinfect sa atong gisulob tanan ang tanan nga exposed parts of our body. Ang tanan nato nga provincial hospitals nabutangan na sad niining maong sanitation. So murag nagpartnership niini ang Cebu Provincial Government og ang Mutual Aid, Evolve PH, GSG Architects of Cebu, the Cebu Contractors Association, the Philippine Red Cross Cebu Chapter, and the Harley Davidson of Cebu Owners Group. So thank you kaayo. Karon as of now duna na tay 5. Usa dinhi sa Kapitolyo, nagtagsa na karon ang atong 4 ka provincial hospitals. Ang atong tinguha nga mabutangan gyud ang tanan natong district hospitals og usab hopefully ato pang maapod-apuran ang uban pa nga mga public buildings sama sa mga munisipyo or city halls sa atong probinsya sa Sugbo. Kaganina nagmeeting ta sa inyo nang nasayran kini manggong pag-announce sa iapod-apod nga social amelioration fund nga 6,000
Nauna ang pasabot nga mauni sila ang mga qualified, ang senior citizens, ang PWDs, pregnant or lactating mothers, solo parents, ang informal workers. Unya medyo nag-garbled, no? Wala kaayo maklaro ang pag-communicate sa information. Mao to nga pag unag gawas, labi na kay dunay statements nga ang tanan matagaan kung ni-qualify ni ining mga gi-identify nga mga sektor, ni saka og maayo ang expectation sa katawhan. Gani, ang uban nagtuo dayon naa ng kwarta. Gipangitaan na dayon ang atong mga barangay kapitan, ang atong mga mayores, kung hain na, kay lagi, tagaan man kuno sila nga mga qualified, kadtong mga gipang enumerate. Lakip na ang mga nahi-appeal sa UCT or Unconditional Cash Transfer. First of all, wala pa na in town ma-download ngadto sa mga mayor or sa mga LGUs sa mga kapitan. Pero before that, napuno na sa akusasyon. Kay nagpili-pili ang mga kapitan, kay lagi kuno gilista ang mga kontra. And worse, ang mga mayors pagyud na appeal sa unfair gyud kaayo nga mga pamutang-butang nga kaha gitago ang kwarta or gipili-pili or gibulsa. So, mao tong nagpa-meeting tagahapon. Dinha ang mga mayor, dinha usab ang DSWD nga girepresentar sa Assistant Regional Director ARD Shalane Lucero, dinha usab ang mga ahensya sa gobyerno sama sa DOLE, ang Department of Agriculture, dinha ang atong DTI, dinha usab ang atong LTO Regional Director, RD Vic Kaindek, dinha ang LTFRB gi-represent. And medyo taas ang panahon nga nagahin, samtang ang mga mayores ni-express sa ilang giatubang daghang reklamo kay lagi ang nahitabo kuman sa paglista, gitagaan man sila ni adtong social amelioration form, gipanglista na sigon sa gihanay na nga gipanggawas nga information lagi nga kani sila nga mga sektor matagaan. Pag-ihap na sa number of families unta nga qualified nga angay makadawat, apan do na di ay cap, do na di ay gi-estimate na daan nga number of families nga maoray tagaan sa matag barangay. Unsa man ang usual nga nigawas. So, okay. Una sa tanan, ang kadtong nahalakip sa 4Ps, kanang nagdawat nga pamilya, matagbulan og 2,100, doon na may klarong lista ni ana ang DSWD, kadto nga mga pamilyaha, wa na to gi-appeal og ihap sa number of families nga gihatag nga turon sa LGU. Kay kadto sila, gidownloadan na to sila sa 6,000 pesos on top of the 2,100 nga ilang gidawat. Karon, ang kanang gihatag nga number of families sa matag LGU, mahalakip ana ang kadtong mga nakalista sa UCT. UCT, katong nagdawat sa unconditional cash transfer, o i-appeal din ha kadtong ilang gihisgutan nga informal workers, senior citizens, solo parents, PWD, pregnant and lactating mothers, ma-appeal dito. Pero unsa pa gyud?
gi-clarify na sa DSWD nga bisan pa og sa usa ka pamilya, dili ni household usa ka pamilya, unsa man ang pamilya, amahan, inahan, anak. Kung sa usa ka pamilya adunay senior citizen, adunay pregnant nga og lactating mothers, dunay solo parent, dunay habal-habal driver na halakip sa informal sector, bisan pag upat ni sila kabuok nga ni qualify or eligible sa usa ka pamilya, usara ang ihatag nga Social Amelioration Fund. So 6,000 ra, dili nga tag 6,000 kada usa. I hope that is very clear. Dili mahimo nga ang matag usa nga una naghisgot nga eligible, dili na automatic nga mudawat ang kada usa. Ang buot di ay nila ipasabot sa DSWD nga sa usa ka pamilya at least dunay usa nga eligible. Kung dunay senior citizen, then kadtong lactating mother, kadtong habal-habal driver, kadtong ug naamay PWD, kadtong nga pamilyaha 6,000 pesos ra ang madawat. Now, unsaon man ni pag-download ang funds ngadto sa local government unit, wa pa ma-download ha. So ayaw intaw ninyo akusara ang atong mga mayor, mga kapitan nga gipangbulsa na ni intawon. Ang labing hago karong panahona, nasayod ko sa probinsya sa Subo, kaning atong mga lungsod, kining atong mga syudad, ang atong mga kapitan, ug ang atong mga mayor. Munang tabangan nato taon sila, di nato punan ang kasakit nga ilang giatubang ron. So wa pa ni ma-download. Sa ang pag-download, mo pirma og memorandum of agreement ang mayor og ang region DSWD. Buti pasabot ang regional director, no, sa DSWD. Inig kuyog ni ana nga memorandum of agreement nga isumiter, ikuyog ang sanggunian authority to enter into that MOA. So usa makapirma kinahanglan of course na ay authority from the sanggunian bayan or sangguniang panglungsod. Kuyog sab ana dunay porma, simple kaayo ang DSWD nga ipahatag ngadto sa LGU apan dunay numero pila ka families. For example, sa usa ka lungsod, example ra ni, moingon ang DSWD sigon sa ilang computation kay gi-compute man nila. Dito sa kauluhan, dunay 18,100,000 families ang makadawat sa tibuok Pilipinas. Busa, dinhi sa atong rehiyon, dinhi sa atong probinsya, doon na natay specific number. For Cebu, 1.3 million families ang ma-entitled ni ining 6,000. Kaning 1.3 million, kuhaan pa ni sa kadtong nagdawat sa pantawid pampamilya, kadtong 4-piece, nga murag mga 200,000 plus. Okay? Ang balanse ni ana, kuhaan pa sad na sa UCT, kay doon naman po'y klaro nga lista ang DSWD. Ang lakip na ni sa estimate nga i-appeal nga maoy ihatag ngadto sa lungsod. For example, kung sa usa ka lungsod 10,000 unta, pero naay 2,000 nga 4-piece, 8,000 ang ilang ihatag nga cap. Sa 8,000 apila na diha ugahin sa LGU kadtong UCT. Kung kinta na usa ka libo nga UCT, kadtong city meal mao na to ang i-distribute sa mga barangay ngadto sa mga pamilya nga adunay
qualified or eligible nga beneficiary. Unsa may mahitabo kung kuwang unsaon ni pag-igo nga kuwang ramang gyud. Mao to nga nagmeeting ta ganina kuyog sa DOLE, LTFRB, Department of Agriculture ug kuyog usab sa Department of Trade and Industry. Nganuman kay ang atong nauyunan gahapon sa mga mayor nga kadtong mga pamilya nga wa gyoy madawat dili maapil. Doon na may promise, may promesa ang dunay saad ang DSWD nga isubmit lang kuno gihapon pero wa pay klaro og mahatagan ba. Unsa man ni sugod ta sa DOLE. Doon na sila'y gitawag nga COVID-19 Adjustment Measures Program or CAMP. Unsa maning CAMP? Alang ni pagtabang adtong mga nagtrabaho apan nawad-ag trabaho. Ngano? Kay ang ilang mga kompanya naglisod nagmaayo. Either na no work, no pay, or na temporarily nawad-an na gyud sila trabaho. I-simplify ni. Makadawat ni sila og 5,000 pesos. Unsa may paagi atong nasabutan nga gisimplify na ni sa DOLE and we would like to congratulate Secretary Bello. Kay kaning iyang programa is working ngano gipangita ang pinakasimple nga paagi aron mahiabot dayon ang gikinahanglan kaayo nga hinabang ngadto sa atong mga kaigsuonan. Kung ikaw nagtrabaho, nawad-an kag trabaho or na puwersa kag no forced leave, no work, no pay, musumiter ka lang sa imong payslip. Butang imong pangalan, ang imong contact address, ang imong katapusan nga payslip o ang pangalan sa kompanya nga imong gitrabahoan. Payslip ra. Human og assessment o akong hangyoon ang DOLE nga dalion nila ang pag-assess ni ini. Kwarta padala na. Through M. Lulier ipadala ang 5,000 pesos sa matag empleyado. Anyway, coordinate with your local government units. So dunay available available ni nga tabang sa DOLE. Kaning gitawag nga CAMP, COVID-19 Adjustment Measures Program. Unsa pay lain nga tabang sa DOLE. Kaning gitawag nga BKBK, Barangay Ko, Bahay Ko, Disinfection Project. Tupad ni, under sa tupad. Kaning tupad, mauning tulong pang hanap buhay sa ating displaced, disadvantaged workers. So, BKBK. Para ni sa kadtong informal economy workers, mga habal-habal drivers, kadtong mga labandera, mga unsa pa, manicurista, mga informal workers, no? Pila may ihatag. Patrabahoon og napo kaadlaw. Anha ra sa inyong balay. Dili ingon nga mogawas mo. Anha mo sa inyong balay, manglimpyo mo, mang-disinfect mo. Human, pila may dawaton? 402 pesos a day. Pilay minimum? 404? Oh. 404 pesos sa usa ka adlaw. Motrabaho mo napulo ka adlaw. Pila may makuha sa napulo ka adlaw? 4,040 pesos. Makadawat mo after 5 days sa katunga ni ana or
2020. 2020, madawat ninyo human sa 5 ka adlaw. Kwarta padala gihapon, M. Lulier. Diretso na ni, inyo ra ni i-claim. Unya, pagkahuman pod, sa ikaduhang 5 ka adlaw, or on the 10th day, on the 11th day, madawat na sa ninyo. Ato, tagaan sa mga porma o unsaon ng paagi sa atong mga local government units. Ang atong mga mayors o mga barangay captain, mausab ang tagaan nato sa guidelines unsaon. Kay lagi, sama sa akiingon ko na, ang kaning mga hibilin nga mga pamilya, ato ning i-assess kung asa pwede nato isud nga programa aron doon na gyud mo'y madawat. Dili nga kadturang numero sa mga pamilya nga gihatag sa DSWD mo'y makadawat sa hinabang gikas nasyonal. Dunay uban programa ato ning i-apply, ato ning applyan. Unsa pa? Bag-o pa lang ni pagawas ni nga maong programa ang Department of Transportation nga muhatag usab up to 6,000 pesos tabang sa atong mga tricycle drivers, and I hope maapil usab ang atong mga habal-habal drivers. Ang atong gitan-aw, nangutana ta sa mga guidelines ni ini, but definitely for our tricycle drivers, mahimo kini, wa man lagi dire more. Mahimo kini nga ma-availed of ang atong local government units, maumay dunay listahan sa mga tricycle drivers. So, ang lista ni ini maoy i-validate with our LGUs and with the LTFRB, ato ning i-cross-check, ma-cross-check ni sa DSWD sa region kung wa pa ba makadawat sa 6,000 pesos under DSWD. Ug wala, then ma-qualified sad ang atong mga tricycle drivers. We're hoping. So, as of now, ang tricycle drivers mo qualify ani nga programa under the DOTR, unya LGU ang mahimo nga maoy mo sumiter sa lista ni ining mga tricycle drivers aron sila magahinan og 6,000 pesos after cross-checking with the DSWD nga dili madoble og hatag kay 6,000 masad ni. It's like mura nig sap, pero kung basig madoble ba, mao na nga i-cross-check with our DSWD nga list. Karon, doon na sa in programa sa DA, Department of Agriculture. Alang kini sa atong mga mag-uuma, sa atong mga mananagat. Unsa man ni nga programaha? Mo extend ang Department of Agriculture sa atong mga mag-uuma ug sa atong mga mananagat o pautang ni apan walay interes. 3 ka tuig ang repayment period ni ini. Pilay kantidad? 25,000 pesos. Sa matag mag-uuma. Mao ni ang itabang sa Department of Agriculture alang sa mga farmers o fisher folks. Gihangyo nato nga ang provincial government mo'y mahimong conduit ni ining maong programa kay aron ang atong mga lungsod, mga dakbayan mao na ang mo-process sa mga applications unya ari na ipaagi sa provincial government ang pag-disburse unya sa maong nga mga kantidad 25,000 pesos, 25,000 pesos ni sa matag mag-uuma. Katong mga nahibilin, pagitaan gyud nato paagi.
nga dunay programa nga mohaom ni aning mga nahibilin nga pamilya aron dunay gyud madawat. So naninguha ta nga dunay gyud moabot kaninyong labaw labi ng labaw gyud nga nagkinahanglan. Ang atong mga marginalized sectors, ang informal workers, katong naglisod kay wala na other means of income, bisan apil na ang katong dunay means of income pero nawad ang trabaho. Makadawat gihapon, dunay madawat. For as long as ato lang gyud nilihokon. Mo provide og linkage ang local government unit through the provincial government ngadto na sa atong mga ahensya sa gobyerno. Okay. Next week, however, ako nang ipuno sayod ko nga samtang ang focus sa gobyerno karon kay mao magyulabaw na kinahanglan ang atong mga naglisod sad ang mga marginalized o mga kabus nga mga kaigsuonan. Kagahapon na uyunan nato nga ang katong gi-download sa province of Cebu nga pundo alang sa atong mga kalungsuran sa mga syudad kato ipalit magyutog mga basic necessities, bugas, mga dilata, mga mantika, gatas. Niingon ko nga kana puno naman na good unta kung mahimo i-expand tabangi pod katong uban nga moingon tang naaman ni sila kita pero lagi nga undangan man pod og kita. So we are trying to expand, no, nga matabangan sad kadtong wala tuod ma-recognize nga mga kabus apan naglisod sad karon. Nangihinaot ko nga sabton lang sad ninyo nga kinahanglan masustenir ni nato. Sayon good nga mutigda dayon taghatag pero basin ug madugay-dugay pa ni. Doon na pa ba'y ikahatag na sad sa sunod. Mo nang gisustinihan usa ni nato, no? Mao na gipaningkamutan sad sa mga mayores ug sa atong mga kapitan. Ang hinaot ko nga magtinabangay ug magsinabtanay lang gyud ta. So, mao na ang atong gibuhat alang sa mga kaigsunan nato for next week. Mangayo ta og representation sa kada lungsod. Mao'y mo representar sa atong mga micro, small, and medium enterprises. Mga MSMEs. Kay aron together with the funding institutions, the financial institutions, together with DTI, makaprovide ang provincial government og link aron kamo masayod unsa sab ang gihimo sa gobyerno kabahin sa tabang sa mga abangan, tabang sa pagbayad sa mga utilities ug labaw sa tanan unsay available nga financing nga aron mapaluag-luagan ang inyong giatubang. Busa ayaw mo kawala og paglaom. Maningkamot gihapon ta bisan tuod taliwala sa kalisod nga atong giatubang. Nga kamusab ang mga entrepreneurs ang adunay mga micro, small, and medium enterprises, no? Mga establishments, mga resorts, mga restaurants, mga uban pa nga mga businesses nga karon nanira. We are calling our mayors. I hope nga doon na mo'y ma-appoint usa nga mo represent kanila. Kay kinahanglan tag social distancing, dili mahimo nga magpundok tang kurting daghana. But rest assured, this will be carried also
live by Subo TV aron kamo nga dili makaari makadungog for yourself ug unsay matabang sa gobyerno. I will be scheduling that next week. Human niining atong Semana Santa. So, don't give up, don't lose hope. Kaya ni nato kay mga Sugboanon gud ta. As always, please pray to our Señor Santo Niño, Our Lady of Guadalupe, for the continued protection of Cebu. Gidawat sa Economic Enterprise Council kon EEC sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang proposal sa top line alang sa automated ticketing system sa Cebu South Bus Terminal kon CSBT. Sa taho ni Topline High-Tech and Synergy Corporation President Eugene Eric Lim, nga imbis nga himuon sila nga service provider sa probinsya, ipaagi na lang kini og public-private partnership. Pinaagi niini, magdawat ang probinsya og 2% sa kinatibuk-ang revenues. Apan malugwayan ang implementasyon sa automated system nga giplanuhan nga iimplementar na unta karong Marso. Kini tungod ipaagi pa kini og Swiss challenge, diin mamahimong labwan pa sa ubang kompanya ang orihinal nga proposal sa top line. Apan gipasalig ni Lim nga bisan pa man sa usa ka buwan nga delay, ug kung hayan nga sila ang makadaog, andam na ang tanang mga ekipo sama sa mga turnstiles o QR scanning machines nila. What we can do is, amo lang i-andam ng tanandaan ng devices prior to implementation inside the South Bus para dili ta magulat for the procurement process. So nanatanan ang mga devices na. Gitinguha sa automated nga system nga maminusan ang taas nga linya sa terminal ug aron sa masiguro ang security sa mga pasahero. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Misaad si Gobernador Gwendolyn Garcia nga ipadayon og upgrade ang water system project sa lungsod sa Uslob ngadto sa level 3 diin butangan og gripo ang tagsa-tagsa nga panimalay didto. Kini iyang gipasalig atol sa tigom sa stakeholders ni atong Marso 3 didto sa maong lungsod. Matod ni Gobernador Garcia nga aduna untay daghan nga water source didto sa lungsod sa Uslob sama sa Mainit Spring. Apan wala kini maimplementar nga proyekto ug gusto ni Garcia nga ipadayon kini. Ang akong unang basaad ninyo, niining primero nga quarter, Marso na taron, kinahanglan mabigay na gyud ang atong water system phase 1 nga mutap sa Mainit Spring. Busa, karon yung tuiga, I hope within the first 3 months, mabili na nato. Pasundan talaga yun ang pagpahimok sa atong water system na ang source, gamito na to ang mainit. Sumala ni Garcia nga dili siya mobilib sa mga kooperatiba o asosasyon sa patubig tungod kay wala kini klaro nga mga pamaagi. Imbis nga unahon pagpalit og dugang nga mga bomba, ila hinuon gamiton sa pagpaanindot sa ilang opisina o dugang nga allowance. Kinahanglan water system gani local government yun ang magdala. Nga naman, nay klaro infrastructure, dunay accountability, dunay tulubagon sa katawhan, nay COA nga magtanaw. Apan karon gusto sa gobernador nga ang local government unit na ang muhupot sa maong water distribution. Uhon nga atong i-develop nga water system nga i-turn over nato sa local government unit nga paningkamutan nato kinahanglan gyud nga makahatag gyud og 24-hour water service. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Mihangyo si Gobernador Gwendolyn Garcia sa mga negosyante nga kun mahimo i-advance og hatag ang 13th month pay ngadto sa ilang mga empleyado. Gipanawagan sa gobernador ang maong hangyo tungod kay iyang nakita nga ang labaw nga naapektuhan niining krisis nga giatubang karon sa coronavirus disease 2019 mao man ang ordinaryo nga mga trabahante. Kung mahimo, ma-shorten nato ang work week kay mao naman ang rekomendasyon, i-shorten nato pero kung makaya pa, let them work from their homes
or let them take leaves with pay. Kung makaya pa. Bisan sa epekto nga namugna sa COVID-19 sa panginabuhi sa mga mamumuo o negosyante, sila gidasig ni Garcia nga dili mawagtangan sa paglaom tungod kay naningkamot ang gobyerno aron sila matabangan. Iyang gipasalig nga dili siya muundang hangtod dili siya makakita og paagi nga sila matabangan. Ang atong giitubang karon seryoso kaayo apan naningkamot ta. Naningkamot ang inyong gobyerno. Kay kami man ang inyong gitahasan. Nga karon mangita gayud sa tanang paagi nga mahimo. Aron kining atong krisis nga giatubang karon ato kini mabuntog. Gidugang ni Garcia nga unahon nila og tabang kadtong wala gayoy sarang nga magamit aron makapamugong-pugong sa dakong krisis nga giatubang karon. Nangita usab siya og mga pamaagi nga matabangan ang small ug medium enterprises pinaagi sa giumol nga economic package alang nila. Sayod siya nga grabe ang epekto sa mga pamaagi nga ilang gipatuman aron mapugngan ang pagkatap sa COVID-19 dinhi sa Sugbo. Kini ilabi na sa natad sa patigayon, turismo ug labaw sa tanan ang mga trabahante nga nagsalig sa ilang inadlaw nga suhulan. Nangayo og pagsabot ang gobernador sa mga tao tungod kay ang ilang gibuhat alang sa seguridad sa kinabuhi sa mga Sugboanon ug dili aron sila magantos. Ato ni gibuhat tungod kay mismo ang inyong mga kinabuhi maunay na risgo karon. Ug mauna nga gikinahanglan kung mohimo og lisod gyud kaayo nga desisyon. Unsa may unahon nako? Kinabuhi o ang tagsa-tagsa ka panginabuhi ug negosyo? Ang panginabuhi ug negosyo kung kini madaot or mawala, mahimo pa natong mapangitaan ug paagi nga mahibalik. Apan ang kinabuhi ug mawala na, dili na gyud na mabalik pa. Mauna nga gikinahanglan nako gyung ipatigbabaw sa tanan ang seguridad sa kinabuhi sa mga Sugboanon. Mao nang atong gidesidihan nga mao gyud atong iimponer karon. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Mao kadto ang mga balita sa Sugbo at ang iugmang adlaw ang lain na usab nga mga kalambuan gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Kini si Paula Mendoza. Daghang salamat. Mabuhi ka Sugbo, mabuhi kitang tanang Sugboanon.